Ipailawom sa Alert Level 3 status ang 28 ka mga lugar sa nasud. Lakip na ang Davao City sugod ugmang adlaw, Enero 14 hangtod Enero 31, 2022. Gi-anunsyo kini ni Cabinet Secretary ug Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles kagahapon, Enero 12, tungod sa nagkataas nga kaso sa coronavirus disease 2019. 16 ka mga lugar sa Luzon ang ipaubos sa Alert Level 3. 7 ka mga lugar sa Visayas, samtang 5 ka mga lugar sa Mindanao. Tumong sa pagpailawom sa Alert Level 3 sa nasgutang mga lugar nga mapugnan ang padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19, hilabi na nga dunay Omicron variant. Pipila ka mga restrictions ilawom sa Alert Level 3 ang dili pagtugot sa face-to-face classes sa mga eskwelahan, contact sports. Wala gitugutan na mag-operate ang mga karaoke bars o mga gambling sites. Samtang anaalang sa 30% sa indoor capacity ang gitugutan sa sinihan ug 50% capacity sa outdoor. Ubos sab sa Alert Level 3, dunay restrictions nga pagabuhaton kabahin sa interzonal travel sa mga biyahero nga gusto mo biyahe sa ubang lugar sa nasud. Ang ubang lugar sa nasud nagpabilin gihapong anaa sa Alert Level 2. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.